Nasayod mo mga igsoon nga ang All Souls Day, All Saints Day inimbento lang na sa Iglesia Katolika. Ang original ana Mayo 13 unya gisibog sa November 1 ug matod pagali dinhi sa history gingon dinhi the November 1 All Saints Day was made a obligation throughout the Holy Roman Empire in 835 by the decree of Emperor Louis and the pious issue at the instance of Pope Gregory IV, and with the assent of all the bishops, would confirm its a celebration on November 1. So kinsa din naghimo aning All Saints Day mga igsoon ang Iglesia Katolika? Kinsa naghimo aning nga obligatory? Kano sa gihimo niadtong 835? Kinsa naghimo? Si Pope Gregory IV no minanduan ni Emperor Louis. Tanawa ang maong doktrina inimbentog taw dili hinimo og Dios. Nga naman mga igsoon, pangwarta ka na, kay daghan ang misas ka lang na, sapi ka na mga igsoon busa imo pagtusa pangwarta sa Iglesia Katolika. Daghang salamat ang mayong buntag sa tanan. Kanang pagdawat sa kwarta nga ihatag sa usa ka membro bugti sa usa ka serbisyo, dili na question alang ni adtong iglesia or institusyon or society nga ana ay katungod nga mudawat sa ihatag nga gitawag og kwarta. Ang question din na kanang mga tao nga wala gitagaan og otoridad or walay authority to receive money in the name of God, magdawat og kwarta or mangulik ta og kwarta gigamit pud ang pangalan sa Dios niya, walay authority to receive that money or to tawag ining mangayo ni anang maong kwarta, mo ni klarong pangwarta. Ngano man kay wala man sa koneksyon sa gidalan nilang pangalan niya pagkahuman ila paging ipugos nga nasa koneksyon sa Ginoo nga kun atong tan-awon sa Amerika lamang sila gitukod, natukod lang ni adtong 1863. So man klarong mangwartahay dili ang simbahang Katolika. Ngano man kay ang simbahang Katolika musugot mo sa dili or musugot sa dili, man ang iglesia ang gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Number 2, ang celebration sa All Saints Day, basin nakalimtan sa itong mga higala nga mga dili Katoliko, ang All Saints Day usa ka Christian celebration. Dili siya pagan celebration, dili siya tawag ining Islamic celebration, kung dili usa siya ka Christian celebration. Ambot lang ning atong mga higala nga naghimo ni ining moong video kung Kristiyano ba kani sila, anong atakyuhan man nila nga tawag ang All Saints Day nga usa man naka-Kristohanon nga tawag ining kasaulugan. Number 3, ingon pa sa tong higala nga ang All Saints Day imbento daw sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Muna di sila mutuo kay imbento lang daw na sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kung sundan nato na ingunan ng klaseng argumento, di dapat sana di po sila mutuoan ng word na Biblia kay imbento naman po ng Katoliko. Di ba? Di na sila mogamit anang chapter and verses kay imbento naman po ng Katoliko. Pero nga nung nigamit man sila anang chapter and verses o kanang word na Biblia, nga naman, tungod kay nagtuo sila nga tinuod na. Nya karon pagkahuman ang All Saints Day nga tawag celebration giingon ni imbento sa Katolika, di sila motuo. Subuti pasabot mura og ang ilang suka ilang gikaon na pud balik. Ingon sa atong mga higala nga ang All Saints Day, it was only invented in 835 AD by Pope Gregory IV. Again, 835 AD. Tinuod ba kana? Di na tinuod. Ngano man, abot lang og giklaro na og basa ni amigo natong Alfe ang iyahang gibasa. Anang declaration sa 835 mao na ang universal observance sa All Saints Day. Ngano man kay before the declaration na anay mga local observance sa paghandom sa mga santos, mga martir ug sa mahal nga birhen. Ug ibasa ninyo na og tawag ining tarong na 373 AD pa. Ang Eastern churches nagsuulag sila May 13, Feast of all the Martyrs in May 13. Then pagkahuman ang Western Church 609 na AD by Pope Boniface IV. Gisaulog gyapon nila May 13. Pero ilang gibalhin og tawag ining November 1 nga naman kay gusto na i-counter ang tawag ining pagan celebration katong sa tawag ining sa Britain and Ireland na kanang panahon na even ang Roman Empire ni-adapt ni anang maong gitawag og celebration. So ilang gibalhin into November 1 para to counter the pagan celebration, and at the same time ang November 1 na apoy basis. Kasi po din na katong declaration ni Pope Gregory III katong pag-dedicate niya sa usa sa mga chapel dito sa Roma in honor
to the Blessed Virgin Mary ug sa tanang gitawag og mga santos. Ano sa man lagi deklara mga around 731 to 741 na AD. So therefore, before 835, naa ang maong gitawag celebration. Ana. Wala na nag-exist ang nagsugot sa 835. Bakit na abot lang og gitarong ba na og sabot ang pagbasa. And lastly, kanang ingon niya nga tawag ining diha pa daw giimbento ang doktrina. Dapat kabalutang mo distinguish unsay difference between the doctrine and tawag ining celebration. Hinuon na may panultihon sa old tradition, ang tradisyon simbahang Katolika nga lex orandi, lex credendi, lex vivendi. The law of prayer is the law of faith, and the law of faith is the law of action. So kinaaman sila yung law of action mo po ng ilahang gituhan. Kung kinaaman sila yung tawag ining law of prayer mo po ng ilahang faith. Kumbaga. Pero kung atuang tan-awon, dakong kalainan ang celebration o ang doktrina. Hinuon, makaingunta nga, ang nagpaluyo ni anang maong celebration, ang doktrina sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, kanang veneration sa mga santos. Mon ang doktrina. Pero ang celebration, dili pa doktrina. Diya lang gi-exercise, gipakita externally ang faith sa simbahang Katolika to venerate the saints. O ang veneration sa mga santos, di lang kayo nagsugod sa 835, nagsugod pa sa 1st century AD. At ang din gingon na gano'n sa Kristo, ang nagpasidungog ninyo, nagpasidungog na ako. Pinaagi kanila, gipasidunggan ako. So buti pasabot, kung makita na to ang esensya sa All Saints Day, 1st century AD pa. O nahitabo lang nahimong official ang tawag ining universal celebration para na ay unity and uniformity of celebration mo nang deklarado sa Santo Papa. And remember, ang Santo Papa dili pareha sa mga pastor sa Seventh-day Adventist nga walay katungod to interpret the Holy Scripture and also to implement the law and the Word of God. Nga naman, sulpot lang man ng Seventh-day Adventist. Wala man na magikan kang Kristo, nagikan man na sa mga Amerikano. So, ang Santo Papa, pag siya mo declare, in the name of Christ. Nga naman, kay mo man ang Iglesia ang gitukod ni Kristo, ang Santo Papa siya man ang Vicarius Christi or the Vicar of Christ. So pag masulti ang Santo Papa, doctrinally, by faith and morals, so, tumanda. Di ba? So mo man na ang tawag ng doktrina o tudlo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Dili pwede nga pangunahan or tagaan natong interpretation nga sukwahi sa gitudlo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Again, mga sir o mga ma'am, ang All Saints Day nagsugod pa siya before 835 AD. Ang essence of doctrine nagsugod pa siya sa 1st century AD. Mo nang naay celebration nga All Saints Day tungod kay naa na doktrinang daan gi-practice kanang veneration sa mga santos from the 1st century AD pa. So ang point is dili nung tawag ining pitch sa celebration, kundi ang point, ang essence sa celebration ang pagpasidungog sa mga santos.